Mamista meron. Muli kami ramang bimbim. Mamista mag-vlog pa. Vlog na po niyo. Nag-vlog na po niyo. Okay guys, mga mista dami guys. Asa magamadala mga mista daw? Mamista mi sa kuan San Vicente. Gigutom ko. Unsa guys, nakoy kuan. Asa mas bisyan? Mamista mi. Mamista mi. Silopen check. Tandubag. Para daw sulanan. Kauban si Reben. Ikaw ba? Ako Yeben. Ina. Ako Yeben. Maulaw man. Napod si Inday kauban namo. Day tanaw day. Na si Inday kauban namo. Mamista po si Inday. Pila Inday nga dako ba? Larga na, biyahe na. Mamista na. Among driver, kakuno na. Oh, nangabot na sila, nangabot na. Di pang gutom na, nangabot na. Wala ko san. Sa Ha? Well, gawat sa kaon, chill sa muda no. Di man po sila yung makina ng kinalan. Pero ang dagko kay kinaban anong dagko kayo lahi na mga industry. Sa tingnan ng balay gamay ng balay lang ko na ba. Mo nila lang laboratory tayo kuanan sa kuan. Oh. Mo na yung mamista. Oo. Kini kong Pinoy kay Nag-discuss. kini kong Pinoy. Dahil produkto sa Pilipinas, Caribbean Philippines, hindi rin tangkilikon. Oh, tama. Sa kuan. Eh mahal magusto sa Pilipinas mismo. Oh, tama. Ay mga ligid nga made in Philippines. Ay gamay ba ikag brenday? Salamatan sa ngalan ni Jesus. Yeah. Birthday man ako karon guys. Ngaon. Kuwi nalipay, kuwi nagbuo. Ngaon. Sabaw. Ah. Mama na sabaw baloko. Bulan tukar ni. Ha? Bulan Hello? Si Pichi at. busog na. Oh, nakadapag bring house oh. Oh, gibahin-bahin na oh. Nagbahin-bahin na nagdala oh. Oh, dagko nagmangisi oh, nakadapa. Busog na. Busog na, may dala pa. Okay guys, nabusog na si Inday. Busog na ka, Day? Mangulay na may kay busog na may. Bye. Busog na, bye. Bye.